Ano ba yung ay pantay lang? Awadong, awadong. Careful, careful. Let's go, come here. Come here. Lagi tayong Dam, dam. Come here, dam. Come here. Dam, dam. Ari, dire, nahon sa nako dire. Ala, dire, G. Picture ta dire. Dam, dam. Come. Hi. Anything, dam. Hi guys, naataron diri sa Kamumot Shrine for today's video. Alidam. Dam dam. For today's video namin sa Kamumot Shrine. Pwede siguro tamusak ka, G. Kauna mo ka akong aram kuha mo. Come here. Come. Pray, pray. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Pray. Ay, ba? Oh, Papa Jesus, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hi. Hi. Bye-bye. Bye-bye. Slowly. Tuh. Tita. Go, tita. Go, tita. No. Ayaw, ana, adong, ayaw. Slowly. Ana, si RJ ay mangihi ko, G. Ako, di nindot to. Ikaw na eh. Mangihi lagi ta. Itsura di ka ba? CR, guys. Adto tas ilang CR guys kay kahiun kay ta. Mangihi sa ta sa ilang CR. Nindot kay diri guys. Karon pa ko kari diri dapita. Pero overlooking kayo kay ang iyang chapel na iyang simbahan di natin ni chapel oy simbahan na ni. Nasa bungtod
Sige ko agi-agi diri ba mao day ni siya diri. Walang ko kay bawo nga mo day ni kamumot shrine diri. Lakaw si madam. Di siya magpakugos. Oh, wala siya correct oy. Lakaw dam. Si Damdam, apil og CR. Maniar ta diri kayang Oh, slowly. Slowly. niya si Rogin atong ihapit sa iyang mama diri sa may Talamban kay nag-duty man karon. Unya kay nagkabuwag mig agyanan sa iyang lola. Amo na lang siyang i-drop diri na pita kay para dili na masigig. Hatod-hatod sa dang iyang lolo. Murag ikapoy na gid sa biyahe. Kami na lang ni diretso diri hatod. Nya nakasnack sa ta diri og kuan. Uy, nakasnack sa ta og pizza. Dali, nice. Lami kayo kay Frey. Hi, Dam. Greet Tita, Merry Christmas, oy. Ina Merry Christmas. Ina Tita, Auntie, Merry Christmas. Ina Dam, palit na mo guys. Nagtindira na ko ng niya. Dam. Oy, go. No. Go back. Go back. Come here. Running. Now we stop. Clap your hands. Up. Dirty no. Walking. Hop. Running. Now we stop. Ngawag naman. Ano, te? Te? Ang sa te? Nang bayad. Oo, sige te. Nauli na mo te? Sige, nilapit na may garandyan pod. Sige, lamat. Mami, nangigi. Mas tuyong nangigi. Dinoko. Tuyong na nangigi. Please? Martin nice. Manahilong tagkaw pizza nice. Nanay we. Yes. Dito sa kalimot na ito. Alida. Ano ba yan? Ang diyan na. Ha? Ano ba yung lang diyan? Pero bito, grabe po siya oh. Uy, agaw, gino. Ano, pwede na ako dyan. Ito ka. Nakita ko si Tita ng gabi ito. Ano na natin mo nagnaw? Ama mo? Nakita ko si Tita ng gabi ito. Nagkakos mo doon. Dong. Natin mo. Dong, nagkakos mo si Mukaluha gabi ito. Parehas lang, parehas nga mo. Gila ako dyan? Ano, ganito yun? Langsung na dahil. Nahadlok ka na mo dahil. Yung mama, kalpadaw ko na tuloy mo ko yung gabi eh. O niya? Nalood na sa. Kadlaw. Sino nagmamanta? Sige, giyaw yo kay nasuko sige inom na. Sige kanta. Sige ko na lang. Mas stress ginas na wala. Sige kayo sige kanta. Hindi ka din papa o mama. Kaya ako lagi na hindi matandog ay mula lawas na nagsusog. Isa tong bata usa na eh. Tong tapa ni Roger. Dili sa tapa ni Roger. Pero wag na. Oo, de parehab na Roger. Ha? Wag nilo, Roberto. Ang galing na naman bulong bata. Ayun, gagawin na ba yung kayo na.